Kamu nalibasa na igsoon kay ato sa dawato ng ato nga caller. Caller, go ahead palihog. Hello, my God. Ay, may hapon, Pastor. Maing hapon usab kanimo. Ay, nako'y pumunta na ka lang about nito sa plan. About sa Kanang baha ba? a flood. Okay. Kay, namang gipik. One night na nagdamgo ko kanang about siya sa kanang plan. Then, ang ako nakita is kanang Cagayan de Oro. Then, karon po, ganun ako nabasa sa Facebook nga. Alam mo ito, kanang kwento ka na ay tigulan din mo na siya sa kanang bata kong, hello? Okay, pare, kinaminaw mi. Go. Ano mo? Oh, hello. Okay. Padayon. Nagdamgo ka. Okay. Kanang, nakakaroon sa Facebook is kanang viral kay siya kay. Naibata nga, kanang gutungan night lagi nagdamgo ka WhatsApp lagi pagkaugma dayon. Ako'y nabasa sa Facebook na kanang diya sa Carmen na ay kanatigulang ano, tanan sa bata nga. Ano bitong diya sa babaw bitaw sir kanang Presiga. Price Plaza? Yeah. Nangutan na ang tigulang nga. Unsa daw kuno nandiya din. Ingon na po ang bata nga. Hotel man na diyan na ingon mo guys siya din. Ingon ko din, ingon na tigulang doon nga. Moabot na ba ang kanyang tubig daw kuno niya. Okay. So ako pangutan na it's kanang nakarelate dito siya about sa akong damog bitaw. Okay. Salamat tayong so, no? Actually, nakadawat yapong ka na nga gi-PM sa kuha. Ang usa ka PM nag-ingon dito nga usa ka itom, no? Black African tingali to siya, wala ko kabalo kung American ba to siya. Nagingon nga magbantay kuno ang Cagayan de Oro City kay dako kuno kay ang flood. Nya sunod na sad nga gi-PM sa kuha, kana dahil nagtawag na tong tigulang nga nangutan na gun siya nga building unya ang Price Plaza. Unya ingon siya nga lapa pag kuno ang tubig moagi diha. Egson nga ni nga mga punto. Actually daghan na kay mga damgo gani. Kapilan ako kadawat og mga personal message nga last 5 years na ha, last 5 years nagsandilo na uban pa gabi nga nating lotos na sunod tuig unya na sa mga text nga naidako kayo nga linog perting karon mo gihapon na siya karon no ay makita nga mga damgo kunuhay dako nga na kung lapaw pa sa Price Plaza doon ay posibilidad nga malapawan ang Cebu kay mas kuan bi ang Cebu ubos magid kayo ang Cebu mga pinangga unya imagine mga Price Plaza paingon perting usahigson kani ato mga damgo dili nato matagaan og dagko kayo nga mga kahulugan kay tanan tawo gadamgo ug matud sa siyensya kada tulog sa tawo gadamgo na siya kada adlaw ang tawo magdamgo ang tawo lang wala kamatikod nga nagdamgo siya nasa mga damgo nga imong mahinumduman no nasa mga damgo nga imong malimtan. Pero katong nga mga GPM sa ako, mga 2 months ago na to siya, pero wala may nahitabo sa Cagayan de Oro City. No? O kung mananglitan, tinuod man nga na ay baha, of which wala ko nagatuo, no? Nga, doon ay baha, sama ka, lapa pa sa gitawag nato og Price Plaza. Wala pa ginasugad na hitabo, sugad pa gid ni Adto, no? Gawas atong sa flood sa kuan, so gitawag nato og Noah's flood. Wala pa magina siya sa kasaysayan, wala pa may na record. Ang kasaysayan sa record sa Cagayan de Oro City so 1919 nga diin pareha kadako atong sindong nga nahitabo maura to siya kaduha nahitabo ang sindong kibali nga ingana kadako ang katong sa 1919 og sa panahon usab sa kang sindong na imagine nimo nga taas pa sa building sa Price Plaza so unsay but pasabot gamay na mga bilin lugar nini nga wag mabilin sa Cagayan de Oro City kay naman taas pagod no. So, igsoon, dili ko mo confirm nga kana siya tinuod, dili ta mo confirm nga kana siya. Kaya daghan mga klase-klaseng mga tao, na mga tao nga panatiko, na mga tao nga extremist, na mga tao nga alarmist. Kanang mga panatiko mo na mga tao nga mga tug mga bukid, nga di gusto makita sa mga tao, kay gusto nila maatin nila ang pagkabalaan. Nasa mga extremist igsoon nga, kinahanlan dili mo kaunog-unod, kay kung makagunod, di ka maluwas, o niya, kinahanlan, daghan nga mga pamaagi og nasa gitawag natog mga alarmist. Kini nga mga balita karon igsuon nga adunay mga lingnog usa na ka gitawag natog alarmist. Kaniadto gadamgo naman ko makadagan naman ko gadamgo og mga baha. No pero wa man nga tuman. Ikaw sa nagtuo ko kita tanan nagdamgo og mga damgo nga diin wala man nga tuman no.
Now, dili nato hadlokon ang atong kagalingon. Ang punto mo ni, may damgo o wala, may linog o wala, may baha o wala, kinahanglan mangandam ta. Kay nga naman, tungod kay nini nga kalibutan na amang gyud tay kasakitan. Juan 16:33 atong tanawon ang giingon sa Biblia. 33. Ingon siya diri akong basahon, no? Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamog kadinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagulanan apan sumalig kamo gidaog ko ang kalibutan. So naagid tay kagulanan kung unsa man nga kagulanan, biktima ba ka sa linod, biktima ka ba sa sunog, biktima ba ka sa baha, natay mga kagulanan. Ato lang isalig sa Ginoo. Pero sultihan ta ka, wala ko gatoo nga adunay flood sa ato kapanahunan karon nga lapaw pa sa Price Plaza. No? Wala ko nagatuo ni ana mga pinangga. So sa ako suggestion mo ni kalimti lang ng mga alarmist mga pinangga kay unsaon taon mo man sa na ilaha usay magod kini magod atong unahuna kung makabasa ta og mga butang sa Facebook niya atong gibalik-balik sa atong unahuna mo 4 minutes naginhin mo nimong utok og damgo inig kagabi kay gi-emphasize man nimo sa imong emotion affected man ka niya kay sige affected ka imong emotion ang imong mind dunay posibilidad nga pagkagabi magdamgo kag ngana no. So, gani, sa mga experiences sa mga damgo-damgo, kaning wilderness, may kayangkang, na ay mga extremist diha, ay mga panatiko diha, igsoon, nga kanian to, gapuyo diha. Natingala ka kasila, nagkatigom dito, unya, ang ilang mga testimony, gipadamgo sila. Nga mga na sila nadapita, daghan sila. Dili lang kami nga pulo, may nga 20, ginatusan. Ang ilang hunahuna, nga niagi gid sila o gitawag og damgo. Pero tanaw, asa naman mga tawha na karon nanganaog naman sa syudad, kay wa man sila nakita dito nga maayo, wa sila nang eskwela, mga ignorante na ilang anak, gibasol na nila ang ilang mga leader dito kay nga ignorante ang ilang anak. So, ingana mga pinangga, dili nato ibutang nga kana atong danggo tinuod. Kung dili, mangandam lang ta, may baha, may linog, o unsa ba, mangandam ta pinangga. Nakay follow up, Igsoon? So, okay, go. Di ba nang August 3rd date, di ba ang damo ko discount doon? Nakapag so, importansya sa imo or warning discount. So, nga ko anis. Ang isa ka tao kung ibadamo ko siya, tagaan siya og warning, inana ang mga tabo. Tinuod na igsuon, na idamgo igsuon nga muhatag og warning. Okay? For example, dinhi sa Buhat Kapitulo 2, naman na stagna, no? Versikulo 16 ug 17. Adunay giingon dinhi. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel og mahitabo sa kulihang mga adlaw nagaingon ang Dios pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan og magahimog propesiya ang inyong mga anak nga lalaki og babae og ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-aon og ang inyong tigulang managdamgo og damgo. Yes, naa sa Biblia igsuon. Pero kana nga damgo igsuon, gitawag nato dili lang ikaw isa. Okay? Daghan na siya in preparation sa gakahitabo nga bugat. Kaso igsuon, bisag kinsa naman magdamgo, bisag to sa Africa, nagdamgo ni sa Cagayan de Oro City. So may labot niya to sa Africa niya dinhi ang iyang damgo gisiting. So, ingana igsuon, dili sa tanan damgo angay nato tuhuan. Usbong ko igsuon, may baha man o wala, may linog o wala, kinahanglan ang matag tao mangandam. Kay mangandam ng lugar ta kung pananglitan ni umaabot nga mga dagko nga katalagman. Unya kung pananglitag walay katalagman, relax ta. Ingani magud mga pinangga na ay mga alarmist. Pero magin sila pa-alarm sa mga publiko nga diin mauna. Unya ang mga tao naminaw sa ilaha. Unya ang mahitabo, fake news dito, hantod kung maabot na ang tinuod nga balita, di na ginhinoon mo tuo. So usbon ko, kung matinuod man na imong damgo o madili, mangandam ta. Okay? Dili ngo nga mangandam ta kay naanay mga delikado nga mga butang kay katong damgo magbaha to mas ago naman to ako na nadawat nga mga mga message, no? So salamat Igsoon sa imong pagpanawag. Dagan salamat mo kato ato Igsoon, no? Si Ginaw Angkod. Okay?